butang atong mani. Tangkong niya di. Tara guys, wow. Mani oy. Isus marusip tabangan. Gabi ko dari mga agyanan guys. Masok buntag na pang tanan guys. Lain na pang vlog, lain na pang adlaw nga mag-ubanta. So uban na pud minin so guys sa mga another vlog, another day na pud nga magkujog ta. So padung ko karon sa merkado guys. Padung Miss Unika karon sa merkado guys. Ning amba ko dari kay grabe gyud ang kalisod agagyanan. Mag nay suba na tanaw guys. Mag nay sapa dari dia. Guys, mo na mga agyanan dari. Hadlaken man nagtugbeng kay sa simplang na may raghang so anay ko nanay sapa dari sa tengah kalsada. Sus Ginoo ko pastilan. Ya, pastilan. Oh, Ginoo ko mga agyanan guys. Ginoo ko Lord, maduuntag, ma-okay na ta ni. Hapit naman ni man ko nalasyo naman ni dari si kakilid kay basak. Na Ginoo ko. So dara ko ni sakay guys, kay di naman di sa dagagyanan dari. Dato orang lisira ka tulad to sus Ginoo ko. Ano Miss Mercado guys, ngita sa kong pilit. Tara pilit guys. Pila ka pilitan ni. Nay pilit. Net. Nay pilit balik sa. Aman. How much siya kilo? 60. 60 na? Ito 50. Pinataka na. Wala ko isabi. Clover. 60 na kilo. Pastilan. Des na kay 55 pa man to. Pinataka na. Laka na pag 5. Pastilan sila man. O 50 na nas nangagi. So guys, ni 60 na. Saka ng G's. Nakay kinugay? Ag, isa ka kilo? 400. Wala kay katungkuan ni Ripak. Wala na guys, katong 1 kilo nga pilit. Dala Miss Bay guys, ang uli na Miss Unika. Kapalit na mig pilit. Dala mang pilit isa ka kilo. Uni palit pag ko dari kinugay 1/4. Kito naman dato yung brown sugar katong ipadani ati. Kapag dato may amang sa golden hi. So magbiko mi karon guys. Uban ni mininjo sa amang bikohon. Bitaw. Uban ni mininjo guys magbiko. Mga ang tagbiko ron taad. Karon lami aka jud. Alami aka jud ikano biko guys kay labi nag ngarong bunek-bunek. Lami ka jud ikano ngani biko sa parisa na tag sikwati. Kaso tama di chukul to. Wa. Ngatanas ka na ba ko ni sikwati wa. Stilan. So 1 kilo ri guys, agamang pilit. Karang dipongon guys, kay matak-ang natong amang pilit. Magdipong sa karari. Ang sugnod. Lia. Ngano man na? Ngara magbuto-buto ng taas. Stilan. So, di na guys, sagatang hinaling, dali rin sa kaya singahan naman ng gidipong, gikan mo sila nagdigamos pa pag nagkambrel para paliud to. Okay. Hindi man abre guys. Oh, di guys. Wow. Wala piniluto guys. Wow, talong, gibutangan og itlog. Wow, yummy. Kaso, ngit-ngit. So, napuno guys, ang gamay nga kaldero diya. Ipapag-abrel mo nagsabaw, kay haniti mo na sa mga ingana, expert pa ng mga dungag-dungag. Ano naman Akim? Butang lili na tada guys kay giaway ko na sa isang kuya nakay batang giaway sa isang kuya guys bayot lang ka ma hay bayot no hay no giring ano sana ng taas nagkagubot pa stila ning mga bata guys wa pa man naghipos sa taas to ligad-ligad pa sila kay tugnaw mga dari guys kay si bunok ito kabadulot pa ba na grabe to Stilan. Diyan mo kakerat guys nganong arang alawari sana mga dari. Jadi mga bagtes dari nang gidua ya. Tuh. Hanggang Kim guys oh. An sana nataas wa pay hipes. Grabe hala si Kim palabi Kim. Hey. Gora jud mataga ka. Buto ka daring ubes. Ha? Pastilan. Kaya ba mo guys ang saning sa daris bag? Si Kuya Kin nag-andam mo sanina kasi bako kunong mukuan agbag dunan hi sanina. Oh, very good Kin. Nag-andam na si Kuya Kin oh. Ang suot Kin. Kaya mo andam nam ka bakwit na ka.
Asa ka bakwit? Be. Anak kasi lang bakwit. Butang eh. Hari ko na sa ilam guys, matago dari dia. Ay, wak-wak na. Siga naman. Agi ikaw? Bakwit pag ka? Ato, Asa ka bakwit? isabay. Butang eh. Ato ko na sa kabay mo bakwit guys. Ato sa ilam sa abuhan. Butang eh. Laman ulit, taguhan. Tago kay kanas udit. Hala, sige tago kanas udit. So guys, nara ka mang lubi. Mga sunog guys. Mga ateng, isa naman to ka kilo. Pwede na siguro ng 2 ka buok. Guys, no? Pwede na ng 2 ka buok, guys. Yeah? Tulohon. Ha? Paton? Grabe, 4 ka lubi. Isa ra ka kilong pilit. Tulo, rapawi. Kasugag lubi. Kasugag lubi. Balon guys. Ha? Balon, tara biro. Tangag ko si isang balon, guys. Tiaw. Na, so, nagdua-dua to sabi ka nagdua-dua man Debbie. Hala, nagdua-dua guys, tanawa. Nagdua-dua nas. Body. Nagdua-dua naman ka body. Shift tabangan, shift tabangan. Ay, body, ala. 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 Tanawa ni buto. Ala ka body, bantay jud kang kim-kim ron. Ala. Ala. Ala ka body, ala. Ala, graan ka so guys, to, di na ba sa kasaka? To. Pastilan, whoop. Oink. So na guys, agamang agamang latik ka naman guys. 4 ka lubi, mas Papa Gabriel. Puli-puli lang tagkod pa dir. Ha? Sige. Si Papa Gabriel record ko guys, kaya ako mo maglatik. Ito naman atak ang naman agamang pilit. Ito naman nagideng guys. Kagubot sa daris bahay guys, basta na kumpleto mga kuyas. Kaya na sugsuga, na ay mungaag, si Kim Kim magsugsugon mungaag. Bangan. Saan, nasi? Nagukad kang body? Isus, bangan. Garahan ka so guys. Garahan ka so nga mga maing tao. Dakir ba tingag, kalinis. Garahan mo kimyat, Bawa ni mo kimyat. Badi. Garaon man ni kadyo. Garaon man ni kadyo mong body guys na. Garaon kadyo. La. Anong jadi karon? La. Iliya ba bang car? Gara jadi. Tagay ko diya. Sibuk. Tagay ko diya. Entah. Nah, ada gua. But diha. Nala ba but diha. Pan ka but. Pan ka but guys. Tagaan ka na hisin dyan. Wadakin ka sa maigo. Ana, raimuha ka na. Naron guys, sagaan ka mong kim og bot guys. Pili laman mo da ng 4 ka buok ug nay bot. Bukot. Isa bukot. Bahan mo na ko. Naman. Man. Naman ka? Ati day. Lagi. Guys, nay bot guys. To Uy, nay teruk. Ala, nay teruk. Ila gadyan is bot ron. Mga bot-boton gadyan mo. Niara guys, nay teruk. Ugma pa mambekeun day. Saan man Kim? Ugma pa mambekeun papa? Ha? Kaluoy, ugma pa bekeun, ugma pa kakag bot-bot. Bot-bot sa iring. Ha? Kaan ka? Ugma. Ugma ko na pa, kaan ko na siya. Kung sa harong dako. Aray, ito siya ka langga. Kaya mo dako ka langga. Banig. Ha? Banig. Napay banig dito? Damatog na ka no. Man. Pupumpusan sa banig. Pwede nagbanig. Tangi pwede mo kunong banig. Yes, dapay bot-bot. Pastilan. Wow, wag ikaduha guys, napay bot-bot. Wow, wag duda ko guys kani way bot-bot. Kini wa ni bot-bot. Anak. Wow, na napay bot-bot guys. Na tay daghang haling na to sa tang garden guys dia. Nang halin-halinan kay arong kuan sila mulami gatong mga tanom natong gulay. Hindi mamatay sa uwan. Mao lagi pud malumos ang jaga ang mga garden guys, mga tanom. Nag-uuna ko dito sa mga tanom guys kanang lumos.
Okay. Kana lagi wala ginay butbut guys. Kay kuan siya. Basaon lagi jang Kana no, Kuan. kana butbut. kana noon. Kana murag wa na, ha? Ikaw, narubot na doon. Dako sumukunot. Dakong butbut ba? Ito lagi butot na wala lagi guys. Kay basaon man siya. Hi buddy. Ito talaga ni mo. Sutakaw. Langkaw. Vlog. Pag-vlog buddy. Vlog. Karang ikaapat guys sa tanaw. Hi channel. Hi guys kuno channel. Hi guys, welcome back sa aming channel. Nanaras balik kinsang mga igo ito sundang ni Papang Barong. Ito talaga ni mo. Tilap-tilap. Na, sa kanas body ni mo, simhot na si mong ilok. Oh, bet, ang tanaw ikaapat nga lubi guys. So, nga may bot-bot. Murag na adjud. Ay, wali ay. Wala may bot-bot. Hawa maling ko si Buddy. No, kat-katas body. Yan na guys, upat ka lubi. Syaro. Yan nagbot-bot ni Kim Kim. Lami no. Lami lagi pilar ba imo gamay pagka kimyat. Wow. Okay, na guys. Kudkod na ka maglatik na meron ni naghaman. May bakride na may bakride eh. Na magbakride guys, diar nga busy ka zo. Stilan. Okay. So, okay guys. Panahon sa natari guys. Dinang guys. Nagtakang nadaan guys. Kay para sa latik guys. Yan na gatong dinang okay. Wow. Aron ka perfect. Perfect ka jug pilit pagkadang guys na. Ang pilit na gidangag na guys. Aron nami ka jug pagkadang pinausdong. Grabe ka. Okay, so kaya guys, ito na rin painit ang daan kay Mazo na inihumanda tungkod-kod ni Papa Gabriel. Kumutan, ilunod kay Arong at ang kuraw-kurawon kay maglatik taron. So, pwede sana natin sa pasigaan guys, karon di mo ulbog at ang kaha. Ito mo lupad at ang kahang malabi ang kainit. Kumahangin na lagi ko. Ha? Awa ko. Ansa na ba ni? Uy, taon, ginuko pa imong backride. Ansa na na? Graan ka ka ajo. Ang bakit na rin. Lupig, magkanag kinudkuran pa. Lupit kang Pig. May kalupig. Hinay man ka mo kudkod. Hindi ba? Hinay mo kudkod guys. Hinay. Guys ha? Tsak, tsak. Nagdamsat yung likod pa. Pag-aaral na anak Gabriel. Sakit ba likod ah? Pag-aaral kimyat guys. Luto. Pag-aaral kaso. May batang nagubkob guys to. Nagkubkob kay kaiktan man nga nung magbasa-basa lagi kay baong uwan. To nung basa-basa. Kay isang balon, isang sidlag tubig naghaman guys, isang pasirit-sirit dadto. Gawas. Mo na aron. Mo na diha. Mo na kimyat. Di magbasa-basa kay baong uwan, tugnaw. Tugdaon guys, tugdaon di. Kimyat. Hi kimyat. Nagkubkob man lagi ka kimyat. Ang liit guys. Kimyat! Kimyat! Ada ke Mas Kimyat, dalaga na. Naraka matugla. Tug dali. Para may mga baby bear. Naragay sa mga baby bear. Kapag isa, harang isa. Wala tug diha, di magbasa-basa. Ano mo dake? Tug. Pastilan. Okay, sa kurma. Tus bangan. Sana namuron magbaki. Baking cake dinan. Baking baji. Naraka magbiko mis papaday. Tus bangan. Inig mata nimo, ha? Oh. Adik na, deket try mo. Nara ka magbikumis pa pa ha? Okay guys, di na. Nangitak ang agateng. Lakti ko nun, puno. Asa ba? Wala pa guys, kikamutan pa Gabriel dito. Asa ba guys? Ha? Asa ba guys? Unsa? Asa ba guys? Unsa na kay bugat? Di ka maarsa. Nasang sigaan ri. Maglatik na ko guys. Okay guys, di na gatang tuno. Muna si guys sa gatang himuong latik para atang ilunod ring atang pilit. Karong maka
Biko na tayo guys. Kain tayo ng biko. Sisang butangan o bagul. Karong dala sa mo, silaob. Yan guys. Para dakag isang kado ba? Na. Okay. Ako'y maglatik pa der. Meron ka doon. Pakas ganang kado ron dali ra malatik. Tapos dito, dali. Dabdaban ko no guys, dabdaban is pagabril. Bawa mo pa, kuha sa luwag dari. Itong original nga luwag. Whoop. Mara guys, itong original nga luwag. So guys, ato na naman si Zang nga huwat na magbukaw-bukaw guys, atay lunod ring atong kinugay o gagatong brown sugar. So 1/4 nga kinugay guys, o 1/4 pod nga brown sugar karong pantay ra gizang lasa, gizang color pod lamiin, no. So, ganyan kami magbiko dito sa Bohol, guys. Ako kay Bas Uban. Katong uban kay plain raman, plain ra nga brown sugar. Kay ganahan magkubutangan og ingani kay rong ang color ni ja lamiin. So, masarap ba ang kulay? Masarap ang kulay. Masarap kainin. In Tagalog, masarap kainin, guys. Ang aming biko. Pero lamay pud siya, guys, katong pinalunok. Kaso, mas ganahan magkukanang pinaditsura ba kanang kinaraan nga binikuhan. So, lamay gud po itong pinalunok, guys. Kaya na ilunok-lunok na yung pangkuan na tas ibabos ng biko. So, mas ganahan mo ko idritsura kay dali ra. Or dali ra po itong nilunok, guys. Ano, bukaw na, guys. Tanawa. Ano, bukaw nagsugo. Di ah. Bukaw na. Tadan. Mana nga mong nangka, guys. Ganahan si mamunga kay dauman si dari. Pero mobalhin na mi, guys. Adan na laman ng nangka. Mga adyo na laman mi dani umamunga. Puhon. Yes, no? Kailangan nating umalis sa hindi natin pwesto para tayo ay may katahimikan sa mundo. Sorry, may katahimikan sa buhay. Sa bani, guys? Malot-lot dari. Kuwanda ay. Ang sa manok. Guys, ang bukaw-bukaw na. Ang kanawa. Bukaw-bukaw na, guys. Diba? So, guys, ana siyang ilunod. Ana ilunod agatong kinugay plus agatong brown sugar. At na sa ilunod, guys, diya ka bukaw-bukaw na siya. Ayan, guys, agatong ilunod agatong kinugay. Yung kinugay, guys, minagay atong palami. Palami sa color o sa ilang lasa. Para mabalanse lagi ang katamis, guys. Then, this is the brown sugar. Ilunod po natin siya, guys, agatong brown sugar. Okay. Mabalansi ang isang katamisun. Ano sila, guys? 1/2 kilo kaman. 1/4 equals 1/2. Okay. There na, guys. Ito na gilunod na gatong kinugay plus agatong brown sugar. So ito na isang karawon, guys. Karong latik na siya. Then na, guys. Agatong latik. Then na, guys. Wow. So, muna dyan ang ganahan, guys. Muna ang atong siya, kinugay o brown sugar. Kaya nga ni man dyan color. Sa mga dikpag ganahan nga ni color, pwede ragad pa dog plain or pwede ra pa din sug katong na ay kaya nga na bitang nas ibabaw, nilunok. Pwede na nilunok ko ninyo kaya arong di kuan ang color. So, ako kaya ganahan mo ko nga ni, guys. Kinaraan nga pamaagi sa pagbiko. Mga man dyan ang naandan. So, mo yung ganahan. Ano ba? Oh, lami ka so, guys. Kaya benek-benek na rin sa ama. Wow, kay yummy ba? Lami lagi pagkadang guys na sinaw-sinaw. Lami pagkadang guys, sinaw-sinaw guys na. Wow. Okay, na guys. Wow, orang lami ka latik. Uy, daghan Wow. Ha? Hindi na dyan mabugto. So, dyan na daw kuno guys. Hindi na mabugto agad ang latik. Mga na dito, kinalamian ka azo. Tandi arong di mapanas ba? Yes, no? Lami oy. Pwede rin himong negosyo, guys. Latik. Sa unas, nag-eskwela ko grade 7 high school. Nga ni, maninda ko latik. Elementary food. Okay, guys. Dahil nagatang latik. Wow, dahil nagatang latik, guys. Diya. Arang kalami ka. Nagatang latik, guys. Diya. Ang gatang gamay money, guys. Diya. Money, guys. Buti naman lang. Ay, butang atong money. Tangkong niya, di. Wow, dahil na, guys. Nagatang money. Wait, baka to ilang inong. Tama. Tasan ako pa. Tasan na ka? Basta lang, itasan ako. Eh, kuan. Manay, dukot ya, guys. Dukot. Ow. Nako! Nako na! Ow! Ito siya, diha.
Yan na guys. Sabi tulong manuroy ha. Kung may ripak ilang tag-5. Kamoy suroy ha. Ang 5 atuan. Bagus. 5 at Sa kutsara. isa ka takos. Na may manuroy dali guys, tag-jis ag ilang may hulmahan. Kaya ikaw takob sa kape. Diskapihan, mga baso. Kasi tag-jis. Butang ng dahon. May guys kaya ito yung butang agmani. Isa. Dagdagan mo. Sayo-sayo. Nisa. Ikaw tagdahon na ito kay kabong. Luto na ko guys. Okay. Bila ko burot-burot guys. Oy, Magatong mga iro lang. peanut. Biko with peanut. Sino? Wow, grabe guys. Sarang lamang akaso. Ida pa may putikin. Ay ka na. Rawag maaso. Nawa na yung puti-puti ba? Wala guys. Wow. Wala guys. Lami aoy. Kapag nata. Oh, lami akaso guys. So, na guys. Agatang trabaho. Wow, warang lami akaso guys. Biko with money. Kasan ako guys. Ha? Kasan ako. Unsa? Ako na order. Kaanak na si Jackie kanasan. Ato sa paanupan si Zakarejot guys. Paanupan sa nato. Laar sa pa, katong paanupan. Karong mulami si Zah. Deket-deket og Jejot ba? Sa iro una. O say paanupan sa Zakarejot guys. Arong ana itak-an sa si Zah. Asa pa sa sungka ba ming unsa naming ha. Ako bisa pa. Ako bisa kuan dahon. Dana guys, sa tanan sa paanupan Karejot. Na, dara guys, sa tanan sa paanupan kaarong lami kaazo. Oh, Biko with money. Ano guys? Biko with money. Then nagdahon ni Papa Gabriel. Ayan. So muna sa dari guys sa probinsya. Inig paano pan tabunan og dahon sa saging. Karon mulami siya guys. Ang humot. Muna sekreto dari sa probinsya guys. Tabunin ninyo og dahon saging. Ang humot. Paano pan sa Zakarejot guys ya. Kayo natatawa daw. Mga snack na mi. Yummy. Lagi kau. Sa ka. Matong sa kau na. Atong saka ning mata mo it na. Ganun man mo magit kib-kib ng luwag. Dahil ako na day. Okay guys, di na nagbata na human sa katog. Naman nakatog no. Oh, di na guys. Wow, nga naman. Ang dekot. Piaw. Ngit-ngit man uy. May flashlight. Oh. Guys, di na. Wow, nahukad na sa Papa Gabriel. Inday. Ha? Inday. Kinkin. Tiaw. Lami ni guys kanay mani. Pandail. Dada naman nag-init na mig tubig kay among atimplahan og choco. Kamama. Grabe tag saraday kaluwag gamay. Kampapa. Sa grabe. Ito na itong magamay. Dara. Well, guys budget. Budget guys, budget. Hakari sa sila tus ubos kay patdi mga bata. So. Ang humuta ka adso. Ang humuta lami ka kanay mani. Ang miya kadugas mga anami ron dala po yung ininit kay magtimpla mirog i Paris datos among Biko. Kani hatod na to ubos ken. So guys, ato bahin nilas nanay sa ubos. Ang kureng. Nego. Okay, then guys. Ilan na ito guys, budget sa ubos. Bahin nila ito sa ubos. Alam may maroy kain guys. Ang pagkukuran. Nga di na siya tapag magkudkuran na to. Ano guys, okay, nihatod sa nato ken. Unsa ka guys? Naansa ka guys? Udit na ko. Pastilan guys, na-audit na ko na siya guys. Dahil na guys, wow, wala lami akasong Biko guys. Butangi guys. Pastilan guys. Mangisnak na ninyo guys. Dahil na mga Biko rin. Wow, Biko with sikwati. Dahil na guys. Ang kalami kaadso. Biko with sikwati rin guys. Sigulan paningan eh. Nganta ninyo guys. Tiya. Ang ato kayo. Yan na guys, agatang Biko. Wow, lami Nganta ninyo. Yung tapang dagdag ang silahan. Wow. Balik ko ato Miyagas. wik silahan. Quick. Ito ang palit. Para sana magsuko. Sulindir ko. Batil ko sarap. Lisa. Maglubi. Luwag po dahil ah. Mas buntag. Nagati pang kabuhi na ni Ron. Ito mo dagang nagkalit. Ay, Jack.
amat biko. Dala na live eh. Bot. Hulot na. Luwag, guys. Kita ni mali mo. Guys ka, nakikuluwag una. Lugan pa mo? Hapnus ka? Hapnusan ka? Yung hapnusan. Guys! Agi ka, hapnusan ka? Iaw. Ang kaon. Kana. Ang sus, tabangan. Pare si Iyog, Choco. Dahil pag mga guys. Masa naman Choco? Yami, kaju. Yummy. Laglag ko, guys. Yes, laglag ko, guys. Unsa? Unsa ka? Uy. Managi mo, Ken? Busog na skin, guys. Ay, kagwa. Kita. Oh, nakainit. Unsa? Surrender si Papa Gabriel si Zeke naunhan. Ato lagi. Upatray sa ka kuan guys, upatra ka kutsara. Wa na surrender. Surrender man dia guys. Ako Yes, po no? duhapat ang sara. Dako na sa kutsara. Na. Awa na manday sud. Manday sud guys, hurot. So guys, maron na mga video karon guys. Salamat sa pagabana mo guys sa mga silent viewers, sa mga viewers diha. Thank you so much. Laminas katong way mga pag wa mag-skip sa mga ads, daka nakadugtabang ka naman guys. Salamat ug God bless natang tanan guys. Amping mo tanan. Bye guys. We love you. Inam kong inja. Inom ko na dyan. Bye. See you tomorrow. Mwah.